Welcome din itong taknas pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan ni lahing mga adlaw ron kita matukangan ang atong kaybalo o labi na gyud. Malig-on ang atong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kita nga hapit na gyud siya mabalik sa dili madugay kita mauli na dito sa langiton nga puluyanan. Pan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa kapagampo. Amahan nga langit nun. Salamat sa pribilehiyo nga kami makatuon na sa mga pulong. Among hangyoon ikaw nga mao'y maghahatag ka namo sa labutan. Salamat sa balang espiritu magpabilin sa mong kasing-kasing. Salamat sa panalangin sa tanan nga mga televiewers ilang madawat ang ilang gikinahanglan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Atong i-welcome ang tanan nato mga televiewers kay panahon na gyud sa Disyembre 2014 natapos na hapit ang 2014 og amo kamong pasalamatan sa inyong pagsunod kanunay sa inyong mga pag-ampo o sa inyong handom nga unta pagbalik sa Ginoo bisad wala ta nakita personal apan dito sa langit magiusa kita dito sa kalipay sa kalinaw nga wala na katapusan. Akong i-welcome usab ang tanan nga nagasunod sa radio stations sa pipila ka mga radio stations sa Butuan, sa Bukidnon, sa Davao, sa Matis, sa Iligan City. Dagan ko ba di na ako ma-mention. Salamat sa inyong pagsunod o ginaot nga ang inyong igdulungog kanunay ninyong itapion sa mga pulong si Ginoo. Kay daghan pa ang mga panalangin nga ihatod kanyo gikan si Ginoo gamit kini atong programa Taknas Pagtuon ug uban pa nga mga programa sa Hope TV o sa Adventist World Radio. Welcome na ang atong Dr. Roger. Salamat nga yan po ka o welcome sa itong Taknas Pagtuon. Salamat. Ma'am Shay, salamat. Mong mga parinti, Ma'am Shay, nalipay kayo nga madungog kanila sa matag simana sa atong programang Taknas Pagtuon. Welcome sa atong Taknas sa Pagtuon. I would like to say Merry Christmas and Happy Sabbath to everyone. O ang sa may inilukano sa anang naragsak nga Pasko, kakabsat. Nasyat una iti panawin nga ingkay impay panagdengeg iti datoy nga panagad-adal. Wa pag hindi ka nalimot sa iyong pagka-Ilocano, no? Maayo kayo. So mas maayo nun ta gyud Dr. Roger og naagi kay Ilocano program. Para nga ang ato kakabsat diha. Panalanginan po. So niya kita sa ika-12 nga pagtulunan. Mura di na taangay mo abante pa kay sunod 13 na katapusan na gyud. Ika-12 o kini nagisgot sa pag-ampo. Pag-ampo. Pag-ayo. Pag-ayo. O pagpasig-uli. Pagpasig-uli. O kini naa sa Santiago James nga pagtulunan kini. Ang atong memory verse, atong basahon ang memory verse nato. Busa ngadto sa usa ug usa magsinugiray kamo sa inyong mga sala. Og pag-ampo kamo alang sa usa ug usa aron kamo mga ayo. Ang pagpangamuyo sa tawong matarong dakog kahimuan inig ampo niya. Dr. Roger, unsa ka importante ang kining inampuay alang sa kayuhan? Unsa ka importante kini? Importante ni siya kay nagkinahanglan man og tao nga mopataliwala ngadto sa Dios. Sa tao nga nag-antos kinahanglan siya isig ka tao niya mopataliwala kaniya ngadto sa Ginoo. Mo na giingon nga no man is an island. Yeah. Ang tao is a social being. Social being kinahanglan gid siya ma'am siya og kahalubilo. Kailangan gyud. Wala kay dili siya magbalipayod bisan unsa siguro niya kadagan og salapi maayo iyang balay pero wa siya tao makita lain murag Mao na nahitabo kang Adan nga sa diha nga there was everything already in nanay the tanang klase sa mga Eden, prutas, in the garden. nay mga Pero hayop, kay wala siya kahalubilo nga tawo. gitagaan siya sa Ginoo. No, God provided a partner. Pero kamas diyan ang ato ang partner sa kinabuhi nga matawag nato nga murag kinahanglan magina siya. Kanang mga lain pagin nga mga tao, for example, na atas sa iglesia nga setting. Dayon dunay nagbalatian. Yeah. Ang giingon din nga isulti ngadto si katao ang imong mga sala o pag-ampo.
Unsa ka importante ka ng isulti gyud. Importante gyud na siya, pastor. Kay ug pananglitan Kung himatyonon siguro. Yeah, himatyonon ang maong ampuan. Apan ang mag-ampo kinanglan magsugid po sa iyang sala kay aron nga ang pag-ampo madawat sa Ginoo diya sa trono sa iyang grasya. Kay dili man maayo mag-ampo ta nga naibabag. Sa kung na critical kini kayo sigutan nato mga kaigsuonan tungod kay basin baya ma-overstate nato ang atong pagkamakasala. Ang buti pasabot nako ang Ginoo do na siya gitawag privacy sa imong kinabuhi. Wala gi-require nga ikaw isulti nimo imong nga sala. Kay doon ako'y namit nga tao nga bisag unsaon dili gid siya mosulti sa mga sala nga dili kuno niya angay isulti, Ma'am Chay. Di gid siya mosulti. Sa iyang mga sala ngadto sa uban. Nga nakasala siya sa wa ko kabalog unsa pero matupin niya di ginako ni masulti, pastor, pero ako ni nasulti si Ginoo. Unsa ka isulti ni Dr. Roger? Okay May ra ba mga na? private nga kinanglanon dito ituad ang sala. Kay si Apostol Paul na si tambag sa mga babae sa iglesia sa Corinto. Nga mga babae pahilumon Pahilumon. sa iglesia. Kana nga sinultihan ginatimbang-timbang nagmaayo sa estudyante sa mga theology o sa mga theologians. Ngano man gyud nga pahilumon man ang mga babae nga sa Hope Channel si Ma'am Shay may man musulti. Now, katong anggulo, lahi ang connotation nato. Doon na siya gitawag og background sa pagkaistorya. Doon na siya hinungdan nga naman nga dili pasultihon ang mga bagong converts dito sa Corinth kay di ay kasagaran sa mga converts dito mga prosti. Kaila ba kag prosti? Kana na understood na. Kana bang nagbaligya silang lawas? Kay ang Corinth famous gid ma'am siya sa mga Boring-boring. lawas nun nga mga pagbaligya sa ilang unod. Muna nga si Pablo abtik ayo siya moingon nga ayaw pasulti ang mga babae sa iglesia. Dili ang ngayon ang babae mo sulti sa iglesia kundi kadto ra pod nga sitwasyon. Kay basin unya katawanan gani kayo to among discussion kay mingan mga alang-alang og mosulti ang mga babae. Mingan ang babae nga ako nagpasalamat nga nakonvertir gyud ko sa Kristyanismo dalabi na gyud sa pagtulon-an dinhi anang gitudlo ni San Pablo ni Apostol Pablo. Sa una, grabe ang akong pagbaligya og unod. Gani daghan pa kay sa inyo ang akong na Customer. mao na ang usa ka butang nga to avoid kuno sa kaulawan sa iglesia. Gida dili kay daghan pa mga converts dito nga mga lalaki nga na-convertir po dito sa iglesia nga mga suki po dato mga babae nga na-convertir. Tama. So preventive measure kato nga gihimo ni Apostol Pablo pero wala ka pasabot nga ang babae Dili pa ampon. dili pa Pasultihon. sultihon. Pero ang akong balik anang nga pagtulunan kana magsugilunay kita sa ato mga sala sa usag ug usa mo na giingon nga mag-inampuay. Tama. Mag-inampuay. Ang tugon man ni Ginisos, magdinasigay kamo, maginampuay kamo alang sa matag usa. Ayaw isulti sa tao nga tabian. Delikado mo ko na siya, Dr. Roger. Panalitan na ay mo-confide nako. Then tabian ko. Nga ako, pastor, kuan ko, kanang Muni akong background. oba, kinsa may mga biktima nimo. Dayon mainday ko dito sa presidente nga. Pastor, kinahanglan mag-iksikom ta. Kay naagi gasulti nako nga kana siya mao na siya. Nahimo nga na laway og maayo Kanay mong chismis. sa imong pagsugilon dili ka saligan ang imong gisugilonan. Sakto. Mo na nga ang Ginoo ato na naisgutan gani atong niagi nga kun naman gani kay sala nga nahimo dayon nahiubos manggaling ka sa usa ka tawo panalitan nakasala ka sa usa ka tawo kadtong tawhan na ba imong duolon ug magsitol mong duha dili na kinahanglan nga mga bot pa mos korte dili usayon ninyo sa inyong kaugalingon kay mao kana siya ang pinakadako nga husgado taliwala ninyong duha kamong duha nga gawsay So mauna siguro ang ipasabot sa pagsinugiray. pagsinugiray. Pagsinugiray.
ang tumungan ni nga doon ay pagpinasaylo ay sa matag usa. Pag pinasayloy mo na siya. Mo na siya kana siya nga punto. Og ang pag-ampo, pag-ayo og pagpasiguli, restoration. Dili lang ni siya restoration physically. Yeah. Di restoration pa ni siya sa imong spiritual nga kinabuhi. Usahay ang sagabal sa pagsinugiray o pagsitol sa mga konflikto is kaning garbo gyud. Mao gini dako kay nga makababag sa resolution or reconciliation. It can happen sulod sa iglesia, it can happen sa magtiayon, sulod sa puloy-anan. Mao na nga kung wala ning garbo, mas nindot gyud nga adunay restoration ug pag inampo ay sa usag-usa mabatnan kung kaning garbo ato ning kuanon kiniingon din nga you swallow your pride. Yeah. Adunay grupo sa mga kaisunan nga gimit lang sa Santiago kanang ansyano o tigulang sa iglesia. Butak sa pasabot kini sila mga hamtong nga tao. Muna sila nga tao. Muna sila tawgon. Tawgon, no. No. Dito na lapit sa mga Balatian. labi na sa anointing. Yeah. Pastor, unsa may relationship sa pag-ampo aron maayo siya sa kapasaylohan sa sala? Yeah, adunay dako nga relasyon. Kay ang pag-ampo nga wala matuad ang sala, babag na sa pagtubag sa Ginoo. Kay gusto siya nga makita ang pagkamainobsanon sa nag-ampo alang sa iyang isig katao. Mainungdan nga ang relasyon sa pag-ampo ug ang pagpasaylo suod na siya. Aron nga ang paghangyo ngadto sa Ginoo way kasablagan. Kanagaingon nga daan ang pag-ampo sa tao nga matarong adunay dako nga kahimuan ngadto sa gamasakit. Tino na siya. Og gusto nako nga iklaro ang mao nga pinulungan. Ang teksto gaingon din nga the effective prayer of a righteous man availeth much. This in English. Yeah, very much. Dili na to na sa sabton nga ang pag-ampo sa matarong mo rin tubagon sa Ginoo. Oh, dili na sa pasabot. Madelikado man ta na kay wala para bagay tao nga nag-ampo nga nagsugod siya pagkamatarong. Wala gyud tao nga nagsugod siya ampo then pagsugod niya namatarong na siya. Wala kay ang pag-ampo ang nag-ampo nga tao makasala gina siya. Muna nga kung mag-define ka sa sinultian nga ang pag-ampo sa tao nga matarong doon na siya ay lahi nga kahulugan nga dito na sa mata si Ginoo. Dili na siya sa mata sa tao. Adunay requisite nga nitabo. Ang Ginoo mo ay nagtan-aw kanya nga matarong o sa iyang record dili siya matarong pero gipakamatarong siya si Ginoo. Mo nang nahimo siyang matarong. Sama ni adtong duha ka nag-ampo nga parisiyo ang isa, ang isa Publikano. publikan. Sa aktual nila nga pagkinabuhi, ang parisiyo grabe gyud. Perti mayo hagi kayo. Hastang mga kamunggay siguro o kamutitap sige kapuluan. Pero hinambog siya sa iyang pagkasiya. Apan katong publikan nga makasasala, gipukpok pa niya ang iyahang dughan tungod sa iyang pagkamakasasala. Pero sa pagtan-aw sa Ginoo, mas gipakamatarong pa niya ang publikan. Muna nga ang acts nga mga pag-ampo, ma'am siya. Eksakto gyud. Pagdayeg sa Ginoo, and then Confession. pagtuad sa mga sala, kaysa gituad nato ang masala, then kita nagsugod pod og pagkamatay sa atong kaugalingon. Og namatay kita sa atong kaugalingon, then ang Ginoo nalipay tungod ka atong gisalikway ang sala. Og diha makigsugilanon kita kaniya. Ang atong paghangyo kaniya, taga niyag pagtagad, nga naman, sa ehemplo ni Elias, dimension sa atong leksyon, kanang pag-ampo nga maid-id, kanang earnet sa English, masingkamuton kung sa Bisaya patingali. Maid-id ha? Maid-id. Buti pasabot, lahi katong behavior sa tao nga nag-ampo nga ngadto sa Dios,
nga dili maidid. Dili masingkamuton. Lahi na siya. Murag matutom. Matutom ba na? Di ba matutom sa Ilonggo? Pagka matinumanom na sa Bisaya. Matinumanon. Matutom. Tinumanon. Oh. Kanang masingkamuton, ang boton sa Ilonggo nga parte, sinultihan. Masin ka mo doon na kay determination ba nga perseverance o aning kamot ba murag aning Kanang kamot maid-id nga pag-ampo, kanang kinasingkasing consistent gyud. ka. Yeah. Kinasingkasing gyud. Oh. Fervent. Kanang fervent, mainiton jud nga pag-ampo. Yeah, mainiton. Ang atong Ginoo nagampo siya ug usa ka mainiton nga pag-ampo nga gipaningot siya. Ang iyang singot daw bugbog sa dugo. Dugo, yeah. Mao to ang pag-ampo nga gihimo niya didto sa Getsemani. Ug kana nga pag-ampo mao kani gipangita sa Ginoo diri kanato. Bisan wala tay kalbaryo nga ginapaabot kay human naman ang pinakadako nga sakripisyo nga mao si Ginoong Kristo nga naghalad sa kinabuhi didto sa krus sa kalbaryo, kinahanglan gihapon kita nga magtukod kita atong kaugalingon nga prayer garden. Yeah. Naay sugyot si Santiago dire, Pastor. Okay? Ngayon siya nga, kung kamo nagamasakit, mag-ampo kamo. Now, ato ilarawan ba ang pagbati sa tao nga nag-antos? Ado na ba mo'y pag-antos? Ang sugyot, mag-ampo kamo. Ado na ba nagamalipayon? Ang sugyot, manag-awit kamo. Prayer and praise. Mao kana suffering and cheerfulness, i-blend na siya sa prayer and praise. Na sa ato pag-ampo adunay maayo nga disposisyon. Kay kung pahuman mo sa pag-ampo o ang imong sitwasyon nagmagulanon ng gyapon, wala ka nagpakita og pagtuo sa imong pag-ampo. Yeah. Kay imong pag-ampo wala ka nagunahuna nga diha sa imong pag-ampo ayuhon ikaw sa imong balatian. Yeah, Pero diha sa imong pag-ampo, Ma'am Shai, sigurado ang imong espirituhanon nga kinabuhi adunay kasiguruhan. Nindot yun hinuon yung pag-ampo o ang pag-awit. Kay kung naa kay mga pag-antos, mga problema, o mga kabalaka, when you pray and sing, marilis bitaw siya. Unya, mingo ka, bahala ka na Ginoo. Praise the Lord. Anak ka Imo bitang ikaw na ang itugyan, Ginoo. no? Ikaw na, oh. Makabaton kag pagsalig sa Ginoo, bahala ka na. Kung nakahimo ka pag-ampo, Ma'am Shai, o nakahimo pag awit, makayo ng Ginoo, nagmasaligo ning tawhana, kini nga anak kanako. Kaya nakaawit ko ka. Listen man ka makaawit kung wala ka kasalig. Sakto. Ado na elemento nga kinanglanon. Prayer Sa and praise. pag-ampo, na elemento sa pagtuo. Kana siya. Pagtuo diya kang Kristo. Ang pagtuo gipadayag nimo pinagi sa praise. Yeah. Kay dili man tungod kay nag-ampo ka, mamaayo ka. Dili man ingana. Naaman dili man Depende man sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sakto na kinahanglan may bala nato mga kaigsunan nga human kita nakaampo bisan pag dunay ansyano, dunay tigulang sa iglesia, dunay ministro nga nag-ampo kanato. Ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong gisunod. Tama. Dili kay human og pag-ampo kini mga tawhana nag-prayer and praise din pag human naglala lang gyapon na yung balatian. Posible mo na makahatag og discourage nimo Ma'am Shai. Nga diay Ginoo wala ko gipasagdan gyud ko sa Ginoo, nag-alagad ko sa Ginoo og maayo. Nahitabo na sa usa nato ka membro dito sa Zamboanga sa Dasen pa ko. Ingon niya, Pastor Paulo, pag-ampo para sa kuha. So gampo ko. Human ko nagampo ang iyang cancer Ma'am Shai, grabe na gyud. Sa diha nga naggrabe na no na iyang cancer, naulaw na ko sa iya. Pero gitawag pa ko niya. Pastor, pag-ampo. Ang imong ampo ayaw nga maayo ko. Papahuway yun. ako. Kung mahimo hangyo ang Ginoo nga makapahulay nako sa akong balatian. Nagampo mi, tinuod nakapahulay siya. Yeah. So dili tanan mga pag-ampo alang sa mga nagbalatian nga magunahon na kita nga ang atong gipangayo nga kayon sa tong sakit mao gyud ang ihatag sa Ginoo. Mao gani nga ipasantop gyud nato that all prayers are answered, pero lahi-lahi ang tubag Lahi-lahi sa ang Ginoo pamagi sa Ginoo. for the best of us, no? Na itubag nga yes instantly. Na po itubag nga hulat-hulat una. Hulat. Not this time. You have to wait for my own time. Pero naa po itubag sa Ginoo nga no. Pero alang na sa imuhang kaayuhan. Ang panalangin diya sa giampuan ug nagampo. Ang kalinaw mabatnan. Ang kalinaw ug kasiguruhan. Kalinaw kasiguruhan. Kasiguruhan. Tungod sa pagtuo,
aduna tay pagtugyan sa tong kinatibukan nga kinabuhi da kaniya nga aduna tay kalinaw mabuhi man o mamatay. Mauna Ang siya. paglaom na Mauna si Dr. Roger nga ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo dinhi sa James chapter 5. Doon na siya close nga, not as I will, Yeah. dili sa akong kabubuton, Thine kundi will be done. sa imong Imo. kabubuton. Yeah, eksakto na. Mautong sa kaigsuon ingon siya, Pastor, maundan ako og alagad sa Ginoo. Gimangutan ang pastor, ngano man, brother, tungod kay nag-ampo ko sa akong balatian og wala ko tubaga sa Ginoo. Unsa may imong giampo? Nag-ampo ba ka nga God's will be done? Ingon siya, oo. Brother, wa kay rason nga mobiya sa pag-alagad sa Ginoo. Kay sa imong pag-ampo, giapil man nimo ang God's will be done. Mauna ang kabubuton sa Ginoo. Kung mauna ang kabubuton sa Ginoo, hinumduman na to ang atong Ginoo nga si Ginoong Kristo. Nga nag-ampo siya nga tangtangon ang iyang Pag-antos. pag-antos. Nga dili niya imnon katong papait nga kupa. Gampo siya. Apan ang kabubuton sa amahan. Sumala sa ampo ni Ginoong Kristo, Thine will be done. not as I will, but thy will be done. Yeah. Gipas niya ang cross o naghalad siya sing kinabuhi didto sa masakit nga kamatayon, didto sa bukid sa mga kalabira niadtong usa ka Biyernes nga mao ang naghatod kanato so usa ka adlaw nga halandumon nga kita giluwas sa atong manuluwas. Yeah. Sakto ba to nga pagkaistorya, Dr. Roger? Sakto to. So kini nga atong gisgutan ang restoration di na sa pagampo makahimo ka pagpasaylo. Kay ang tinguha sa Ginoo diya sa tao nga mapasig-uli ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios Restoration. Maora na siya. Mao na siya. Kay mag-unsa man kun maayo ang atong lawas, pero ang atong espirituhan nga kalag Masakiton. wala ma-restore ngadto sa Ginoo. Sakto na. Mo nay what shall it profit? Naipunto O sa dire. maong restoration, ma-experiensyahan sa usa ka tawo ang ginatawag peace of mind. Peace Yeah, of peace of mind, mind. Bahala na security. kung unsay mahitabo, no? Yeah. Papahuwayon ka man sa Ginoo, but you are resting in peace with a happy heart. Kana man Sakto siya. na manay mohatag og kalinaw sa usa ka tawo nga dunay paglaom diya sa Dunay- kamot sa Dios. Ultimately, bisag kung saan to kampo, ultimately, moabot kita sa kamatayon. Sakto na. Ultimately, dili gid pwede nga permanente kang buhi. Mo na nga ang kamatayon becomes a blessing. Adunay parte dire nga gimension sa atong leksyon nga kanang paghaplas og lana. Anointing of oil. Naay mga kaigsunan sahay nga di sila magpa-anoint kay ang anointing sa ilang Pangpatay. hunahuna Pangpatay. o arlang na sa Paingunas Dili. paingon na kamatayon. sa kamatayon. Ang anointing, dili na siya pangpatay. Okay? Mao na pagdihog Pagdihog, yeah. nga nag-ampo kita sa kaayuhan. Mhm. Pero dili kay i-anoint patay mao pa rin. Talagsara magud po ito mag-anoint. Kana di magud po pwede nga kada sakit anoint. Muna nga i-anoint na gani ka Murag. magpakamatay na lang po noon ka siguro. Gi-anoint naman ko magpakamatay na lang siguro ko ani Ginoo. Tama So, siya. dili na Angay siya. nga i-correction sa ato ang mga Yeah. kaigsuonan. Dili na siya mao. Ayaw mo pag tawag og anointing kanang gatinga na dili. Mhm. Pwede mo pagkatawag og anointing sa panahon nga doon na mo gibati nga marag dili sayon nga balatian di pud kay hilanat anointing diretso. Dili na po na siya mahimo na po ng murag cheap na po kay ang anointing nga sa hilanat Imong common. o water therapy ra na siya na unsa ba ka isipon magpa-anoint dili na siya pahigayon para to nga medyo doon balat hospital ba ka o na dextrose ba mo na mga kaigsunan. So, nakanindot ang atong pagisgot din sa atong leksyon. Pero nagtuo ko nga madugagan pag ini sa sunod nga pagtuo nato din sa atong tagna sa pagtuon busa. Ako nagpasalamat nga nagsunod ka muna atong programa. Salamat Dr. Roger, Ma'am Shiay, o sa pagpadayon atong paminawan ang awit, tugang inspirasyon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. There were times
I become faint and weary, and it seems no one who cares for me. I carry heaven alone in my heart, that no one can lean upon. Then I knew that there is a friend. There will lay my cares and sorrows. There I love to weep and pray, strength and comfort every day. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my friend, Jesus is my Lord. He's my comforter, a friend that I can depend on. And I trust in Him, 'cause I owe my all from Him. Jesus is my strength and He's my all. Amahan nga langit nun, salamat nga kami imong gihatagan sa mga pulong. Salamat nga ikaw nagahatag kanamo og pamaagi sa pag-ampo, aron nga kami mahatagan og kaayuhan sa among espirituhal nga kinabuhi ug bisan sa physical, maayo kami sa umbalatian ug adunay pagpakigsig uli ngadto sa langit, ingon nga kami ang mga katawhan nga adunay mga kapakyasan. Salamat nga kami nahibalik sa imong nga bukton, ug sa pagpanalangin nimo kanamo kami magapadayon sa pag-alagad nga matinumanon sa ngalan ni Jesus. Amen. Heaven, Lord, in my heart, that no one can lean upon. Then I knew that there is a friend. There will lay my cares and sorrows. There I love to weep and pray, strength and comfort every day. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my friend, Jesus is my Lord. He's my comforter, a friend that I can depend on. And I trust in Him, 'cause I owe my all from Him. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my friend, Jesus is my Lord. He's my comforter, a friend that I can depend on. And I trust in Him, 'cause I owe my all from Him. Jesus is my strength and He's my all. Jesus is my strength and He's my all.